Kusina. Adlaw natawhan nako karon. Naghikay gamay. Pasalamat alang sa nilabay nga katuigan. Ug samtang nagtig-amo ko karong kadlawon, kalit lang nakong gihangad ang langit ug nahimong mapa ang mga bituon. Gisapnay nila ang akong mga kasinatian sa una, gitultulan ko nila sa kahagipot niining dapita. Dinhi sa kusina, mao ang sumpay sa akong kaugalingon. Ang kinabuhi usa ka lumalabay metapora. Kining lababo sama sa akong mga mata, kay kung adunay mga kasakit, dili kini pasagdang magtapok sama ana mga binayaang hugasanan. Muhilak ko. Mudagayday ang mga luha ug kung mahurot, muhilak ko og balik. Dayon trapuhan. Sama sa lababo, hugasan dinhi ang tanan, ipahiluna. Dayon hipuson. Kay dili sa tanang higayon ang banga puno sa tubig. Kining akong mga kamot sama sa lutuanan. Pipila na ang gimugna nga sud-an apan sama sa mga kamot kung ang duha ka palad mapuno sa mga panghandoy, mga saad, ug kanunay paghandom sa kagahapon kung magdungan kini og sug-ang sakalan. Basin dili maluto ang uban. Kay sa katapusan, dili tanang ihukad ning higayuna. Sulod pud nako aning kinabuhia. Ug kining mga lamas kay ang akong kasing-kasing. Ang kahumot sa ginisang sibuyas, dahunan ug ahos, apil na ang alimyon sa tanglad ug luya. Ay, kalami unta isugilon ang akong kasing-kasing makahibalo kaayo mo timpla og sakto panagsa. Susama sa kaparat sa uniberso, gidugangan ko kini og katam-is sa paghimamat sa akong mga kasaypanan ug unsaon mapasalamaton kanila. Ang katab-ang sa mga panamilit ibutangan kintahay nako ug kaaslom sa pagdawat sa mga kinalisod-ang espasyo sa kinabuhi. Sama sa mga planeta sa kawanangan, kinahanglan paningkamot makaginhawa, mabuhi. Kay sa katapusan, kining gamay nga kusina, dinhing dapita, maoy sumpay sa kinadak-ang konstelasyon sa langit.